Mabaligyo mo. Gagay ko nga ulo eh. Ulo, kawa. Nakabulo, kawa. Kusog ko yun. Bago pa naman natin dahan, no? Awaan na na, eh. Ilangkat na nilang kili. Gusto sila mag-selva. Yawa, man ang isa, bulo kayo. Uy, bansa, kaya siya. Baka matay ka, Col. Gidala Nakuha ako ba? Nakuha na kuha. May rabi? Gago, namatay. Yan tayo, hero ang gusto. Ilangkat ng kilid, oh. Hindi na lalaki mo, nisog. Alam mo, pakamatay ang isa, bulo. Fuck you, bitch. Ano ka, dalawa? Hindi na ito dresat ba? Kita ganyan, layo yata. Natagbagi ko, ring-ring niya manigya. Safety na daw kwarta. Nakuha na lang kwarta. Busog, no? Dinaira, pag ito na rin ka, ang lugar. Ay, na-safety na lang rin yun. Gago. Wala. Nagdala na. Iyo nga, tumabalik ka dra. Ang gasolina, dagan tayo. Nakuha pa doon ko. Tagbong nagkuhan ba? Pala. O, paano sa dabak? Bakho. Nagyapit ka sulod, oh. Nabiyanta na kay awan, nagpag-uo. Guarda, mana na na.
boy ang mabaligya. Luyos, tagiya na, no? Bago, para mo sila. Magguba na ba? Sige sa rin nagrade. Ate ka na. Nagorpo na. Ha? Dari pa na, hilak-hilak ko yun. Anak ba ko siguro, kwarta. Makaturab, patay na to. Dagan! Nalapod! Ano po do? Sa guardhouse na po. Isa. Nagdinulog. Diyan na po do. Wala naman din. Kumbiyan sila, padulong nga tara. Nagbaho ang habol na pag di matarong ulad. Ang daunihan mo. Bago kag bato Ang na. baligya, mura nag-truck. Ano nun? Bago sa Hindi isa ko ra. Iya ka, ilahan mo eh.
Pamalot na po yan. Ha? Pamalot na. Ano man? Mag-ipos na ta. Ang gagawin ba ko kaya? Gusto ko ba kini ang mukusog ka ng mga anak ganito. Ay, ang balay, no? Wala to, ana, nagpadulong na. Ang guba eh. Gagi. Di pala na. Yun, Di pala. ay, sunod, hindi sunod, no? O, naghinay-hinay na ko doon. Magbukwak na kayo. Taas. Taraw. Wala na. Down. Kasi na ref. Ang ref oh. Ganun ko. Oo. Tara, hinay na ako. No, so paggawas ng ref. Bago pa dyan na ref mo. Tanaw mo. Hindi ko kahit ba. Ang sunod tayo, nagrambol-lambol. Bahala lang sunod, nagrambol-lambol.